Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Basta si! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. Mabrit sila tatay ko no. Ano tatay lolo? Mato siyang lolo na. Please na. Tipas man. May sleeper. Say good morning. Happy birthday lolo. Happy birthday tatay. Tatay ko na nita. Yay! Happy birthday to you. Multiply. Yay! Atang na lulo ko. Ito lulo ko. Give na lulo. Give lulo. Lulo. Nah, di man. Yes man. Mag-sleeper. Lagi dukong si Esa gamay na. Tay. Happy birthday. Happy munta na. Ako ba din first trip kaya last week mo maningitan. Manis yung birthday. First trip ko tagal ko tayo. No. Kayo kau. Love you. Outside yoyo. Wala mo kay kinamawangan nga nadan ha. Gikan sa California. Tatay tidoy. Ulo. Happy birthday tayo. Ang hilang ka nino ang cellphone, ha? Mga maninuway ka din ko. Panik, bali man. Wala. Picture ako dito sa food pang bunusis. Kuya. Magpa-picture pa, be. Pangisi kay. Hindi, kasi mawa na yung picture. Sige, picture. Ako nga pag-ang gitungkap na saray. Ano eh, pamainit. Magkari pa rin utto na ni. Utto na pa rin. Suwanan ni lang. Suwanan. Suwa po din pag... Hindi. Uy, tagoy rin na sari kay utto ko pang lamoy. Magkari pa rin utto. Magkari giduha-duha na kay... Kari pang... Ilahi ni para magtubig. Kari para utto. Tagoy na asmi mo rin. Masibak na pagbisiun din ninyo. Lain rin ko dyan kung batasan. Kaya naibatan sa sa utto dyan lamoy. Nini gid. Sino mo sa kuya? Sabi ni sa Ha? Para maniuton dyan. Kalisahin dyan ako sa utto man eh. Ahot doon lagi paglamoy. Lagi huwag ibutang sa lamisa. Madyo nagi sikbataan. Kaya lisod pagkakapi. Atong alunti. Asa sa lang kapag ito? At yung possible. Pwede na ligta. Gawang sa likod. Ahot doon lagi paglamoy. Sige na. Bajang-bajang. Daw may mga visa. Okay, kanina itong painit. Okay, mag-apo sa ta. At ibutang atong presensya nga dito sa Ginoo. Magpijan ta sa atong mata. Mag-ito si Kwate. Inis pa na ito. Ay, sumabi rin. Nasa letter right. Alam, support nila ko. Andiyan na po. Siguro sa may. Suman! Len, magkakas dito. Apilo picture ba kay tulo sila? Yung kaya ka manutulog pa? Ako ang magic serum lang. Hinatag rin yung BE. Isang gitang Tita, may saladaan te. Kamazunin pa. Kamuri kamay, karong magkibawos. Makaso mo ha. Makaso ha. Oh, kamuri kamay. Kamuri kamay, kay madurang. Og hinamis ba mo? Hinamis. Naaw. Tatay, nanay na. Imi. Karan na. Pag-iskat naman. How daming be? Muli pa kaging kuranan. Uy, awalya. Ato ka ka. Abrihi, ano ba nga? Ganihan sa mga kita na ni. Okay, mga ata. Isa maripante nga gibilin dari. Ujuli ko na. Ginuko. Yung muna, di napansiman. Aw, anak ko ako pati ha. Di napansin. Ano mo pan? Sino to?
Ah, pila ka pang kamo nay. Dito lang man na idugas na tay. Walay puto cheese tay bag umuso nga puto karon sa henerasyon na mo. Puto cheese na gido ra kay bingkaman. Wingka pa. Karon puto cheese. Mo na gitawag og pizza roll. Pizza roll. Chala may gwapo malagig nuog day. Ha? Sa mga nagagnoog. Aga ko jud kakanina nagadjud ko pero di pa jud ko kakaon. Kay ano? Ninam na kog tambaw pa. 1 hour pa man di ay. Ninam na ko. Gan isa kay ko sudang. Asam ka pa dong. Grabe pa na yung mga lipstick, grabe na. Muramag nang idugog mga simod. Cheers ha, cheers. Cheers sa patilawa ko ng pudali ng pizza roll. Cheers. Cheers, sama imot eh. Cheers, pati. Cheers. Imo na tay, cheers tay. Cheers. Atsa, grabe. Pinapiti. Pinapiti. May kumaka dyan. Hani maija, kani. Mato pa ni Emilita, Flor. Ah, Ilang na rin. Ilang sa pagdang kami. nga naman. Karanta dyan. Si Kwanti guys. Ug puto cheese. Pizza roll. Lami bitaw ni pizza roll, babay na masikog balik-balik lang sa pizza roll kay lami anjo. Pila mo bukam. Isa ka na Oh, kay ba okay. Naraman may kasabutan dan. Lingkod. Magkano naman doon ako eh? Kan ano naman ko oy. Mamay na kay oras. Sini kay istorya sa tinda tay. Lami gatot ka ajo wa ka ko sa jet. You're the name of sa sister ino ni Undoy, sister ino na na. Ang lami ah. Mas kabitsi ba? Ang mahal ang sa ube. Bayaho. Ako ini nun, pisa. Mabot ang pisa ba ito ba yan? Biya lang pisa. Beses Hyundai. Ang sana imong tinda. Ako lang bilal na mo yung mga dress, na mo yung Wala, mga lagi beauty ka na care. mix, Beauty mix care ba? ka okay. Nagplano bitaw Beauty ko. products. Kaya isa store na lang din. Ano bang tanan ha? Na siguro yung kaliwat dyan ng Koreano te. Di, Chinese. Chinese kaliwat ni Dandan o Koreano? Chinese. Yung na, malayo. Kay latte imi. Asa lang sila? Asa sila kayo ang kulatan? Lord pa na lang. Inipod ang mga tagsa-tagsa nga nagprepara na ini mga pagkain Ginoo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala kandol. Okay. Tanaw ba kaigo pa sa blues ang kandol? Kaigo pa kani. Oh, banat. Mara na yung mga handa, guys. Ginagmay. Pero malipad yun naman po yung tanan. Asa naman na sila? Panagay ito kabo. Ginasara, pero kabo. Kaya mga special guest from Japan. Pero gupahan nga mga guest from Japan pa. Ilan jud panit o pang Japan jud panit. Ang gupahan ni ate. Balik ako sa kipasa ko no. La. Nga naman nakaihi. Dang. Ang mga well, ang mga mauwa mo ngit kay grabe kamerada gana. Para kasi ni. Kasi kinamo. Ano ko ha kay Agang bata ang kuhan. Huwag, pwede ba natin ako magkano? Ha? Mga ano mo na? Ang bata kay Wais ako pala ng bata. Mag-order sa kay hindi ko itasan kita ko na, kaya ako pamahaw. Dag, birthday boy oh. Ngano ang ilong tayo ang muliwat imo tayo lan sa balik tayo ngay hapa man mapay giraon ta. Ano ka selfie. Pangupa na din kayo ang mahal. Why? Pangupa na yung nanay. Nay. Unay. Pangupa na. Ngano ang ilong tayo naghapa? Aw nay, ang ilong naghapa wa may gira. Pangupa na rin yung nanay. Kontrobersyal ka dyan ni nay. Computer sale.
Nay. Mo nay, gibinuangan tong tatay nay. Pinsa ka may ang ama. Kontrobersyal dyan eh. Ano nakapaagilo. Awagang ilong maliwat ito tayo. Agniliwat na tayo ang pagkabugoy. Bugoy ra. Pagkabugoy ra. Na may lagi pagkaluto ring iring. Maati pagkakuan. Wa nag-green nagbugag ba? Panipan. Nag-green nagbugag sa iring. Maati pagkaluto. Magilala ka. Kaurasi sa pagluto. Gwapa man dyan ka ikaw. May kinagwapahan. Sa tayo mga maribuhok. Hindi naman naging sa taga-patungkang. Kaya ako na. Maribuhok ra ka. Tay, naku pangutanan mo tayo. Kinahala matubag nimo tayo. Nagkuhan sila ron. Naku pangutanan nimo. 78 naman dyan ka no. Kanang tiro okay mga nawanas. Maurag yapon sa katong bulitaw ka og mautro ba sa ganahan nagmatigwang og maurag yapon. Ana mo murag ka kusog baltang hinanaon ba. Manam hinog ka bright. Pag-gapon ba ni? Buhay ka pa. Ang utos nimo maurag yapon pero aglawas din ang sabay. Mas bikisan. Maurag yapon. Pag-gapon ba? Kaya ko bitaw, murag piling na kay 15 pa. Ang special guest oh. Ikaw? Kaya yun, tagpiso ra na. Basta ikaw. Ate ah. Ate Christy. Ngutang ko diyan ang photo. Piso ra naman kay yuyo man. Kare pero sa lain ni tag 20 ni. Pero yuyo man piso ra utang lista di book. Kami lang ang dili na gay. Grasyan to na sina ako. Di kami ni mo gipo siguro hinay-hay na silingan ay. Rame, Ito ko madyo. kini mo hinay. Memory pa rame. Sa baka dream baka. Kini mo hinay. Kanang imong katong ato pa na. Sa bali mo kaminsar? Bala ba na. Kuha ko na rin ako. Nanay sakit siguro tayo ka Dili ka na nga palabaon ba? Madaginutan mga istorya nga Kung matiguwang mo na malain na. malain mabalhin ba din na tunong. Di na, magkalanrakas nag-memory. Memory. Tunong ba? Nay, Palabaon. halagi sa na itong cellphone nga, gibutang-butang tumawan siya kung nagiun. Batang lupa. Kanay ba po ba? Ang indang ito. Ha? Indang. Duwi lang ito na naglagan. Ang kayo no? Nakaon na wa. Indang. Udang. O gani, nag-gani ko gani kag-vlog daw na naon. Wala giun. Aw, kulbaan lamang ko kay abi pud lang na sige mo na na kay vlog. Muna ti Ali ba? Idit sa ako halawang day naun. Garapos balbakuha kay lami. Kani guys mo ni product sa Alicia. Sarumsum mo dun ni kanang kasi sa Alicia. Sarumsum ni. Palitin rin ha? Garo na pun sa kubing ka pero nasa dahon dili sarumsum. Kumutsi sa lami. Lahira pud sa baho sa kasi ka bitaw nga. Tutang bingka nga magbilahan hiniliki. Ang tuwanan na. Tatlo na. Laki ba to? Aw.